Hello, hello, hello. What happened? Hello, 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 hello. Madungog ba ko ninyo? Naunsa man niya akong kuan ha? Okay, okay, okay. Okay, so I think I pressed the wrong thing. Okay, here you go. Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got you lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message. There's more waiting for us all. This isn't luck. Mayong gabi mga kabisdak, si Ate Binky na mino kay ang iyahang kaning naalagi tay mga technical challenge. Pero here I am, mayong gabi mga kaigalaan, mga kabisaya. Kumusta naman mo diha? Welcome sa atong weekend heart to heart with Ate Binky. Dini sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, inyong kauban matag Sunday, matag Sabado ug Domingo, okay? Sa gabi. Kay ang atong Lunes paingon sa Biyernes na atay co-host nga sa ating Gilma gikan sa Alberta Pro karon. Magsugod sa tibingki kada Sabado Domingo, makig-uban kaninyo sa atong Heart to Heart Talk Show. Dinhi simple ra gyud ang atong tuyo. Mag-istoryahanay ra gyud ta sa atong sa mga kinasingkasing mga istorya. Maghisgot ta sa bahin sa tinuod nga kinabuhi atong experiences sa abroad, niya atong pamilya, atong mga challenges pagsuway nato no, ang atong mga faith ba pagtuo, mga atong mga pangandoy ug usahay, mga butang nga maka pakatawag gid nato ba. Nindot magyud na gid ang natay mga i-share nato pod ang atong mga funny experience. So pagkuha sa inyong kape diha lingkod og lingkod-lingkod lang diha ba og apil sa conversation. Okay? So palihog kog comment kung asa ka nagtan-aw karon, kung nagtan-aw ka sa replay, ayaw kalimot kung asa ka naglantaw ug asa ka gikan nga ka Bisaya kay gusto po ko mga musta ninyong tanan mga kabisdak. So hinumdumi nga ang hinumdumi mga higalan mo bisan unsa pa atong edad ug unsa ka lisod ang atong mga nagian no, pwede gihapon ta magsugod og bag-ong chapter sa atong kinabuhi. So, ready na ba mo diha? Tara na, heart to heart talk na ta. Okay, kaya ang atong topic karong gabi na mao ni kung hatagan ka sa Ginoo og bag-ong kanang chapter sa imong kinabuhi. Unsay gusto nimo nga isulat, di ba? So, ako mag-share ko sa akong experience kay tungod sa nagian ako sa akong kinabuhi nga I thought nga dili na nako malampasan pero tungod sa akong health challenges kay kanang maglisod na ko o lihok, maglisod lakaw, niya daghan kay kag ang doktor dili nakabalon sa ilang naitabang. So, no usahay na binato human ang atong human na gyud ang exciting part sa atong kinabuhi no. Tungod kay nakaedad na pud ta no. Pero what if di ay naapa di ay si Lord gustong nga isunod nga chapter sa atong kinabuhi, di ba? So mao na siya mga kaigsunan, ako nagdasi kani to inspire you nga ang atong edad dili na siya mahinungdan nga mo stop nagpapa og pagdamgo og pagtuon og pag mga pag discovery ba sa inyong bag-o nga sa atong bag-o nga naa pa tay mga possibilities, naa pa mga skills na pwede natong tun-an mo labi na karon sa social media. So as long nga kana bitaw kamo willing bitaw mo tuon kanang wala gyud imposible nga makataon mo kay sama ka na ako nga nanay edad na nganong makahibalo pa man ko nganong naa pa man ko nakatunan kay gusto man ko nga mokat-on kay aron pud naay meaning murag nindot kay nga igsuno nga kana daw mag magpakabuhi ka nga na kay na-purpose bang imong gihimo sa matag adlaw. So mao ni siya nga akong excitement everyday nga mag-share sa experience through online. Okay, so
usahay no kaning atong kinabuhi daghan kitag mga damgo pero dili bitaw siya mo tungod kay ato man ang atong kabubuton man atong gasundon no. Pero naagyoy naglabaw pa sa ato no nga moy hatag sa ato sa tanan nga kung ang ihang kabubuton mao gyud matuman. So ako sa kabata sa bata pa mi no yes, kining nagsugod lagi ta kanang natubo nataw ta nga kanang sa mga pobre nga ginikanan kanang diha nato matun-an ang kana labi na kung tudluan bitaw ta sa atong mga ginikanan nga unsaon pag kinabuhi nga matarong no nya magkuan pa kanang eskwela gyud ana magtrabaho gyud magtrabaho kay aron molambo. So mao gina permente sa tong hunahuna magtrabaho ko eskwela ko kay aron ko makakabot. Pero mga igsuon dili man tanan gud makaeskwela no dili pud tanan nga makatrabaho. So sa tanan nga naa diha nga walay trabaho ug wala pud makaeskwela dili naabot pasabot nga dili mo magmalambuon kay ang Ginoo no dili man ta pareha tanan og kamot lahi ba ta so lahi atong role sa kinabuhi no. So ang importante mo matinud-anon mo sa inyong kaugalingon no kay kung dili ta matinud-anon sa atong kaugalingon dili ta masaligan sa gagmayng butang dili pud ta masaligan sa dagkong butang. So ako gi-stress sa inyo akong kaagi nga anong niani ko sa abroad no kaning tanan gyud no kanang opportunity ra gud na siya sa gihatag sa Ginoo nga kanang dili bitaw gyud ka mahadlok niya mo ampo ka kanang magsalig ra bitaw ka kay ang opportunity man gyud mo abot na sa imuha kung imo na siyang palabyon so wala na siya. So kung imo na siyang i-grab niya imo na siyang ihalad sa Ginoo moabot yung panahon nga buligan jud kaniya. So mao na siya wala ko magdahom nga abot ko diri sa Canada no pero abot ako diri daghang kay challenge kasi siyempre mag-adapt ka sa imuhang mag-change mag-adapt ka sa career nga imong naandan diya sa Pilipinas o mag-adapt ka sa mga naandan imong gibuhat pero lahi man ang mga tradisyon kun asa tanga lugar no. So murang nagsugod og over starting over again ka ba murang nag-start og over nga mag-adapt mag-adjust. So ingana gyapon na siya. So pareha na sa pagtuon mga igsuon no kung magtuon magbago mag-adapt mag-adjust so willing lang gyud kay ang change gyud siya na kuan gyud dili gyud komportable ang kung na-change sa kung kinabuhi no. So kanang mag-choose ka mag-learn. So naagi na siya mga kanang bitang discomfort imong maagian kay nagtuon kag bagko so ilimtan nimo tong daan nimo nga naandan let's say nagtrabaho kog 9 to 5 job so akong gilimtan to siya nga mental kanang akong kanang naandan ba so I have to focus on new learning about how to do online in the online space you know nga makadaghan man tag paagi diri nga malambo ta nga pinaagi siyempre ang kanindot na gid kung una kung molambo ka sa imong kaugalingon ang tanan ang money mo follow lang gid siya so kinahanglan mo tuo lang gid ka ug imong ihalad sa Ginoo ug padayon gid ka sa pagtuon kay it's never too late mga igsoon kay kung nahimo na ako ni mahimo sad nimo no kay ako na anak ko edad so if I can do this so I can't nganong dili man ikaw no. So basta lang dili lang gyud ka mahadlok kay ang kahadlok man gud dili man gud sa Ginoo kay ang Ginoo man gauban og kanato no basta maayo lang ang imong mga tumong no. So kung akong pangutana sa inyo kung wala kay kahadlok unsa kung dili ka mahadlok no unsa pay imong gusto nga buhaton sa imong kinabuhi no. I-comment ko di sa ubos kay aron ato na siyang hisgutan sa sunod na semana. Okay? So akong ang ako lang mga hagit og pagdasig ninyong tanan no kanang magtuon gyud ta og gagmay mga skills no magtuon gyud ta kay kanang atong natun-an wala gyud makakuha na balik sa ato kanya labaw sa tanan atong ampi nga nang atong lawas kay atong lawas ra gyud puhunan sama sa ako no ay na total disabled ko og 2 ka tuig niabot ko tig 5 ka tuig ko ng continuous therapy and kana nga panahon no aron mo masayod challenge kay na siya pero walay nasayod kundi ako lang so ang Ginoo ug ako kay ang mga tawo nga palibot nimo wala na sila nasayod unsa gyud imong
gibati no. So connect with your kanang balik sa Ginoo og mag palad ka magpasalamaton kada adlaw kanang unya mo start ka something meaningful nga naabi kay tumo naay purpose no. So mao na siya akong ikadasig kaninyo mga igsoon tungod kay ang God's timing doesn't always follow our timetable no. Kay ang atong gusto unya dili day gusto sa Ginoo dili gyud na siya mahitabo. So kanang giingon nga God's time is always the perfect timing. Alright? So na ako'y gusto ninyong himuon wala katulgo na sa tibingki no gabi inang dako diri so kung nakoy kuan sa inyo i-challenge sa inyo ha before matapos karong tuiga una unsa man inyong gusto nga himuon so comment daw sa ubos okay i-comment sa ubos kung unsa inyong gusto himuon before matapos ang tuig kay Agosto na ta Agosto, September, October, November, December guys dali ra kay mudagan ang panahon no so isulat ang inyong mga claim kay isulat ang inyong mga wishes kaya itong i-claim pinaagi sa mga pag-ampo no nya unya preparation kinahanglan pud ka nga mag-prepare ka sa tong kaugalingon ug atong himuon dayon nya pero lang dili kinahanglan nga ma-pressure ka kay ang Ginoo man ang mga kauban ka nato kung ato lang gihimuon ni halad sa iya ha wala gitay dili ta kailangan mabalaka no so mga kahigalaan so dili pa ko mag-end karong gabi una gusto lang jud ko nga magpasalamat sa inyo hang tanan o sa inyong pag-uban kanako no salamat kaayo sa inyong comment inyong stories inyong mga patawa diha o mga labaw sa tanan salamat sa nahimo mong parte sa akong sa akong growing Bisaya family so kung naa kay usa ka butang nakuha sa akong mga gi-share sa inyo ha ayaw lang paminawa kundi imong dalon sa imong kasing-kasing no imong dalahon sa imong matag adlaw sa imong kinabuhi ug kung naka-inspire ka ug nakatabang kanimo ang atong topic karong gabi una please share this nga ang i-share pud atong live ngadto sa uban nga amiga nimo ug sa imong mga kapamilya labi na nga sa abroad no kay basin di ay kinahanglan pud nga makadungog sila ni atong mga pulong sa pagdirasigay. So magkita-kits usab ta sa sunod na pod nga weekend mga igsoon. Sabado Domingo si Ate Binky lang with heart to heart nga show. Heart to heart with Ate Binky. So hangtod sa sunod, take care of yourself, take care of one another. O ayaw kalimot pagpasalamat sa Ginoo sa matag adlaw nga iyang gihatag kanato. Okay? So, dili gid nanan ang edad kung kalus ata magsugod, no? Pag-usab kasama ka nako, bisan na nako edad, dili siya nanan. Kaya you can still learn. Basta buhi pa ta, napatay panahon sa pagkat-on o pag-uswag o pag-alagad sa Ginoo with hope, no? Unya, padayon lang mga igala. God is still writing your story. Okay, good night. God bless and I love you all. Bye for now. Thank you for joining with me. Bye.